kong tayam. Anak ba? Nakuha na akong gamit sa tiyanak. Magkagaba ko nga. Nakakita ka na, nakuha na akong gamit sa tiyanak. Oh, buhay. Katawa ko dugay ko naman. Ato na way paalo. Ta sige ring tanong. Murag buhay itong katawa rin kalit ako rin sa. Kaya kalit lang kung babit na si anak ba. Eh, gurita, ipustos ko. Isa to isa, si Jojo to isa oh. Tapos na to brief. Oh, ito mo dinumugay mo ba. Papay, ikaw na pa na dyan ako yung apel na kasi nakay ang ngayon ako ibutang na ba? Suot mo kong buslot na pangitay. Day. Papay lain ganito. Naong ng taon kay nagsakit ay magpagdulitan. Palayo lang mo na. Okay naman. Tinali, tanawa. Okay rabi tinali no. Nadaot sa ingkong tayam. Sinsya na kayo mo diha mga patambal na ko. Di sa ko katambal nyo ron kay naduplan nung kos mga engkanto. Anak. Mga impacto ang kuan. Naduplan ko sa impacto itong tiyanak. Duha ko buok. Gidaot sa tiyana. Daot mong buslot og kuan. Tong naihubon. Nagabaan na katawa itong buslot. Wala ka bantay ka buslot ang brief jo daw. Wala ay kay ako nakuha na lapok na kayo. Tanawa galit Jeff. Dumagod Mga nga daw. Joshua, bakit asa ko different mo daw? Kaya nasihubon tinali. Daw. Forma sa urin mo to, bakit asa ko different? Daw. Ang kadong. Ansa kan? Ha? Wala ba? Asa pa sila? Video. Ha? Magkalog pa sa puro. Ah, Dati sisi.